Hi mga igsoon, maayong hapon. So karon day adlaw Sabado. Nasabutan na mo nga moadto mi sa among usa ka igsoon. Anak ni Mama Gina. Ayang anak nga sinitan ba kanang kuan, Nagngipon niya. Gimingaw sad ko ato niya kay sige lang tog mami-mami nako niya mo na nga mukuyog ko ni mother. Kay gusto ko makita niya. Ha? Kuy kuni ato kunitan. Ha? Nababay hi ni Tan. Moni si kuan Maxine Marie Algarmi. Si Maxine, ang ipo ni Maxine. Asa ta? Tulong sa Bairan. Sa Bairan. Pero ko ba sa ituyo dito. Mobisita sa imong igsoon. Yes. Okay. Si Chai Chai anak niya. Anak niya. So nagdaday ko kuan kanang gasa ni Nathan. Kay ana yang uncle daddy nga padadaan og gasa. So nipalit ko gasa ni Nathan. Hope okay na kanitan. Jella. What happened? His need. He have a fever because naa siya niturok yang ngipon. Kita kits dito mga igsoon. Hi igsoon. So nihunong day mi kay kuan palit mig pan. Nalimot mig palit og pan nya si mama na adad to sa kuan. Sa bikire kini palit og pan. So mao ni kita kits ta dito. Bye-bye. Pero nag-drive soon, ha? Si Jella din nag-drive. Never walk. Yeah, never walk. Fast. Nag-English pa. Ah, gani?
excited. May hapon. Tan! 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 Nagadungog. Yatan. Ay! Yawan ako eh. Hello, oy! Hi! Tan! Tan taran tan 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 taran tan taran tan tan. Hi! Eh, smiling na kayo siya, oh? Hi! Tan! Hi, Tan! Hi! Okay na po. Uy! Hi! Sa'yo mo giit? Sana, Tan! Gahi ko, Tan! Tan! Kasi sa mood. Why? Tutok si Michael, oh. Tutok si Michael. Grabe. Yabot, Brad. Tan, tan, tan. Ano si Rimi sa una ba? Di ko ba? Idan ko na Naligawan. Papa. Tau ka? Asa ka, Tan? Ayaw, ayaw. Dirty na, dirty. Tan! Labay, labay. Labay. Punta David, guys. Ay! Lagyan! Ay, Slide! Ulit na ta? Ito na, Mi. Basta. Balik na. Tara, tara, tara! Tadi kong bakit? Tungas ng isa. Tungas ng isa. Pungtod. Mamay. Hugong na jojo ba? Ang clip ni mama. Tungas ka baga sa bukol. Kuan. Bilang me. Rubiya. Langit.
ako. So, naday ko sa payag ni Papa day. Hi, love. Mana kaglaw? Na. Hi, Daddy. Hi. Okay ra ka? Ay, Dudang! Dudang! The birthday boy. Goal ka siya sa katong birthday. Pero karon sige nag-smile. Ngano ka to siya, no? Bogan siya. Sarang bogan na sa duwal. Tayo nag... Wagan ka kadong. Wakay, manam kagway uyab dong. Bugiro kayo ba? Bugiro kayo. Minan mo. Nawa. Wala yun. Usang experience. Kanta lang, be. Ginoo. Ginoo. Naglaw pinang ka? Manapon tadaan na taman to. Paregon kini siya, paregon kay ba? Ay, Nah, yes, dudang. ha? Iwagan sa uyang, mabay kabaw na uyang. Iwagan niya sa uyang, mabay kabaw na pa siya uyang. Minan mo. Di okay. Itambag ni mo din. Itambag ni mo sa manghod. Naparehan mo na. Iwagan ko sa siyang uyang. Siki first, no? Parehan na to. Minan mo. I'm very tired. Ano lagi? Outro na ta. Please like, subscribe sa among YouTube channel. Bye-bye. Para sa kimayan sa Ginoo, Mike Son. Bye-bye. Bang.